Maayong buntag mga igsoon o usab kita para sa atong pagpadayon sa paghisgot sa episode o diya kita karon sa episode 42. O atong masayran karon ng mahitungod sa paghukom kang Hesus ngadto sa kamatayon dayon nilansang diha sa krus. Apan sa dili pa kita magpadayon niini nga si Hesus gitaral dito sa hukmanan at tubangan ni Pilato ato usang balikon ang miyagi nga tema o pinaagi sa balikon ng atong naisgutan sa miyagi nga episode. Sa miyaging episode, atong naimbawan niya nadakpan na sa mga parasiyo. Si Jesus nga dugay na nilang gusto, dugay na nilang plano. Apan wala kasabot sa mga parasiyo, nga igo lang nila natuman ang daang gipropesiya, ug daang kabubuton sa Dios. Dili man kay pinaagi sa ilang gusto, sa ilang mga pamaagi nga si Jesus nadakpan, apan igo lang natuman kung unsa ang daan niya plano sa Dios para kang Jesus. Kay kinahanglan lagi nga patyon si Jesus pinaagi niini nga paagi. Nagtuo sila nga ilang nalupig si Jesus apan igo lang hinuon natuman ang daan niya plano ni Jesus uban sa Dios nga Amahan. Si Jesus ang katumanan mahitungod sa plano sa Dios nga ipatungha niya ang manluluwas dinhi sa kalibutan. Ug karon si Jesus ang magtuman niini. Ug samtang gatistigos ang daghang mga bakak nga mga saksi mahitungod kang Jesus, wala mo tubag si Jesus. Wala mga tarungan, wala niya labani ang iyang kaugalingon, wala niya dipinsahi ang iyang kaugalingon. Hinuon, igo lang nagpakahilom. Apan wala gid maghilom si Jesus sa dihang gipangutan-an sa labang pangulong pari. Kung siya ba ang Kristo, gitubag dayon niya. Nakabalo si Jesus nga masuko sila pag-ayo sa iyang pagpahayag nga siya mao ang Kristo ug nga mahukman nila og kamatayon. Apan gipaklaro ni Jesus kanila nga siya ang Kristo nga ilang ipapatay. Mao ang tag-iya sa tanan, mao ang nagbuhat sa kalibutan ug ang gahawid sa kalibutan ug ang kalibutan diha sa iyang mga kamot. Mga igsuon, wala man gid ipakahilom ni Jesus. Miingon gani siya nga gipamulong nimo mao kana ako. Naimbawan usab nato sa miagi natong pagtuon ang mahitungod sa paglimod ni Pedro kang Jesus. Ug atong naimbawan nga sa dihang mituktugaok ang manok sa makatuluna ilimod ni Pedro. Dayon pagkahuman milingi si Jesus ug gitutukan niya si Pedro sa iyang mahigugmaon nga mga mata. Ug dayon migawas si Pedro ug mihilak sa hilabahing kasakit gayon. Base na hununaan ni Pedro ang daan gisulti ni Jesus mahitungod sa iyang buhaton nga grabe niya nga pangatarungan nga dili gid niya ilimod si Jesus bisan pagani kung patyon siya. Apan mo'y nahitabo. Ug dayon nagsugod ang mga pangulo sa mga Hudiyo sa pagtamas-tamas kang Jesus. Giluan nila ang iyang naong, gibugal-bugalan ug gilaparo. Apan nagpakahilom lamang si Jesus ug iyang gidawat ang tanan nilang pagpasipala kaniya. Miuyon ra si Jesus sa kung unsa ang buhaton ngadto kaniya. Nakabalo si Jesus nga walay laing paagi aron maluwas kita. Kini lang ang pagpadagmal sa iyang lawas, ang pagpaagas sa iyang dugo. Mao'y bugtong paagi. Kinahanglan siya magantos para nga ang tawo nga iyang luwason dili makaantos. Ug gihukman sa Sanhedrin si Jesus sa kamatayon ug sa pagkaadlaw na ilang gigapos ug gidala ngadto kang Gobernador Pilato kay si Pilato man ang adunay katungod sa paghukom o kamatayon sa mga tao adto nga panahon. Ug atong hinumduman si Pilato intilman usa ka Romano ug siya mao'y gahawid sa desisyon kung gusto niya patyon ang tao pinaagi sa iyang pagbuot. Sa miagi natong pagtuon, naimbaon nato kung nganong kinahanglan mao'y mopatay kang Jesus ang mga Romano. Ug dili ang mga Hudiyo nga mao'y nasina, mao'y kontra
pag-ayo kaniya. Ug karon nganong ang mga Romano mo'y kinahanglan mo patay. Basin makahinumdum mo sa hinungdan. Mga hintil ang mga Romano, ug ang gusto nila nga paagi sa pagpatay sa mga binilanggo, mao ang paglansang kanila diha sa mga krus. Ila nga paagi. Mao ilang gusto ang pagpaanto sa mga tao pinaagi sa bangis nga kamatayon diha sa krus. Apan ang mga Hudiyo, kung atong ikumpara, kung naa sila'y patyon, pinaagi sa pagbatok, dili sila maglansang sa mga tao diha sa krus, gawas sa mga Romano. Ug diha sa mga 1,000 ka tuig sa wala pa gani magpakatao si Jesus dinhi sa kalibutan, nagpropesiya si Hari David nga maduslak o mabangagan ang mga kamot ug mga tiil sa manluluwas. Katingalahan kini nga propesiya. Kay niini nga panahon sa pagpropesiya ni David, wala pa gani adto maimbento ang mga crucifixion o maitungod sa gaitawag sa mga tao magailansang diha sa krus, crucifixion. Busa, bisan si David nga wala niya kasabti ang iyang pagpropesiya niini, gisulat niya kay maoy giya o maoy propesiya nga giagi kaniya sa Dios. Busa nakasulat si David may tungod sa pagpatay kang Jesus nga wala gani niya masabti ang iyang gipangsulat, igo ra niya gisulat ang gigiya kaniya sa Dios. Basahon ta kini nga usa nga karaan nga propesiya ni David, karaan kay 1,000 pa ka tuig wala pa magpakatao si Jesus. Basahon nato ang Salmo kapitulo 22 bersikulo 1 dayon 7 hangtod sa 8 dayon yata sa 14 taman sa 18. Basahon nato ang Salmo kapitulo 22 bersikulo 1 dayon 7 hangtod 8 lakto dayon ta sa 14 hangtod sa 18. Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako? Nagpakitabang ako kanimo, apan hangtod karon wala mo ako kabangi. Mao kini ang usa ka propesiya. O ang propesiya ni Hari David, 1,000 pa ka tuig nga wala pa gani si Jesus. Dinhi nga panahona karon nga gailansang na siya sa krus. Gibugal-bugalan ako sa tanang nakakita kanako. Gidiwalwalan ako nila sa ilang dila ug nagpanglingo sila. Kung atong mauna-unaan mga igsuon, luoy kaayo ang kahimtang ni Jesus pag-abot ani nga takna. Miingon sila, misalig ka man kaha sa Ginoo, nganong wala ka man niya luwasa. Kung gikahimutan ka pa sa Ginoo, nganong wala ka man niya tabangi. Si Jesus magbitay diya sa krus ug gibiyaan siya sa Dios nga Amahan. Sama ako sa tubig nga giyabo sa yuta. Ang akong kabukugan daw nangatangtang, ug ang akong kasing-kasing daw kandila nga natunaw. Nag-ugana ang akong tutunlan sama sa yuta, ug ang akong dila mitapot sa akong alingagngag. Ug gibiyaan mo ako nga nagbuy-od na sa yuta nga daw patay. Gilibutan ako sa mga taong dautan, nga daw mga iro nga mihasmag kanako. O gikunis-kunis nila ang akong mga kamot ug tiil. Nakita na ang akong kabukugan, gitutukan ako sa akong mga kaaway. Gibahin-bahin nila ang akong biste ug nagripa sila alang sa akong kupo. Sa ato pa, siguro sa pagsulat ni Hari David ani nga panahona, basin gibati siya og tumang kasakit usab kay hunahunaa gani kung unsa ni ang iyang gipangsulat nga daan gigiya kaniya sa Dios nga maugyoy mahitabo kang Hesus pag-abot niya dinhi sa kalibutan sa panahon nga itugyan na siya ngadto sa mga Romano. Atong timan-an mga igsuon nga kining gibangagan ng iyang mga tiil ug ang iyang mga kamot nga atong nabasa. Misinggit nga gaingon, nganong gibiyaan mo ako? Nagpropesiya si David kung unsay sultiyon ni Jesus ngadto sa iyang amahan, samtang diha pa siya sa krus. Bisan kung 1,000
pa ka tuig sa wala pa mahitabo. Ug sa sunod natong pagtuon, makita nato nga maugid kini ang gisinggit ni Hesus samtang diha pa siya sa krus. Igo lang natuman. Gisulti sa propesiya nga libutan si Hesus ug daotang mga tawo. Ilang pasipalahan, luslakon nila ang iyang mga tiil ug mga kamot, ubangagan nila ang iyang mga tiil ug mga kamot, ug bahin-bahinon nila ang iyang mga bisti, ug ripaho nila ang iyang kuko. Timan-an nato kini nga propesiya ug atong tan-awon kung matuman ba kini diha sa sunod nato nga pagtuon. Kasama sa mahitabo diha sa Juan kapitulo 19 versikulo 23 hangtod sa 24. Si Hesus usab mismo miingon nga patyon siya sa mga hintil ug dili sa mga Hudiyo. Busa, mao kini ang usa ka hinungdan kung nganong kinahanglan nga itugyan si Hesus ngadto sa mga hintil aron sila ang mupatay kaniya. Sa ato pa, mupadayon kita. Gidala si Hesus nga gigapos paingon kang Pilato, basahon sa nato kung unsay nahitabo sa ilang pag-abot dito. Diha sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 11 hangtod sa 31. Ug taas-taas kini nga basahon. Ug ablihan nato ang atong mga hunahuna sa inyong nga gatan-aw ug paminaw. Ablihi ang inyong hunahuna, apilang inyong kasing-kasing ug dawata. Kung unsa ang pulong nga atong gahisgutan karon. Si Hesus nagtindog sa atubangan sa gobernador. Ug ang gobernador nangutana kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Matud pa ni Gobernador Pilato ngadto kang Hesus. Si Hesus miingon, "Gipamulong nimo." Apan sa diha nga gipasakaan na siya og sumbong sa mga pangulong pari o sa mga kadagkuan, wala siya mutubag. Sa ato pa, pag-abot sa klase-klase nga mga sumbong nga tanan bakak, atong makita dinhi nga wala mutubag si Hesus sa bisan usa na lang niini. Unya si Pilato miingon kaniya, "Wala ba ikaw makadungog sa daghan nilang gisumbong batok kanimo?" Apan wala gayud siya mutubag, bisan na lamang og batok sa usa ka sumbong, ug tungod ni ana ang gobernador nahibulong kaayo. Kay sukad-sukad, siguro nga wala makakita o makaila si Pilato sa tao nga pariha sa gibuhat ni Hesus karon. Nga wala gid siya mutubag sa bisan usa na lang nga mga bakak na sumbong batok kaniya. Bersikulo 15. Sa panahon sa kasaulugan, nabatasan sa gobernador ang pagbuhi alang sa katawhan ug bisan kinsa nga binilanggo. Si bisan kinsa nga ilang pangayoon, ihatag man ni Gobernador Pilato. Ug niadtong panahona, dihay usa ka bantugang binilanggo nga ginganlan og Barabas. Busa, sa nagkatigom na ang katawhan, si Pilato miingon kanila, "Kinsa may buot ninyo nga akong buhian alang kaninyo? Si Barabas ba o si Hesus nga gitawag og Kristo?" Mauluwar gipangutana ni Pilato ngadto sa daghang mga tawo nga nagtan-aw ug nagsaksi sa pagsilot niya kang Hesus. Ug karon naa si Barabas ang insaktong masal-an, kriminal ug nakabuhat gani og dakong kagubot didto sa Roma, ay nakikontra siya sa mga Romano, ug karon nangutana siya kung unsay ipagawas, si Hesus ba o si Barabas? Kay nasayod man siya nga tungod sa kasina, itugyan nila si Hesus nga na kaniya. Kabalo si Pilato nga wala gisala si Hesus, ug ang tanan kasina lang sa mga Hudiyo. Ug samtang naglingkod siya dito sa hukmanan, ipadad-an siya sa iyang asawa og tugon. Ayaw pangilabot ni anang tawo nga matarong, kay karong adlaw nahasol ako pag-ayo tungod sa akong damgo mahitungod kaniya. Nagpasidaan lugar ang asawa ni Pilato ngadto kaniya nga dili mangilabot si Pilato sa paghukom ani nga tawhana nga mao si Hesus, kay siya nahasol pag-ayo pinaagi sa damgo. Siguro
Ingabisan sila nga nag-asawa nakabalita na may tungod kang Hesus ug may tungod sa iyang ipangbuhat. Apan ang mga pangulong pari ug mga kadagkuan midani sa katawhan nga ilang pangayoon si Barabas ug ipapatay si Hesus. Ug ang gobernador miingon na usab kanila, haay niining duha ang buot ninyong buhian nako alang kaninyo. Sila miingon, si Barabas, matud pa sa daghan nga mga tao. Si Pilato miingon kanila, unya, unsaon man ako kini si Hesus nga gitawag og Kristo. Silang tanan miingon, ilansang siya sa krus. Mao'y singgit sa daghan nga mga tao. Ug siya miingon, ngano, unsa may dautan niyang gibuhat? Apan misamot sila sa pagsinggit nga nag-ingon, ilansang siya sa krus. Busa sa pagtan-aw ni Pilato nga wala siya mahimo, ug nagsugod na hinuon ang kagubot, mikuha siya og tubig ug sa atubangan sa panon sa katawhan, nang hunaw siya sa iyang mga kamot nga nag-ingon, wala ako'y sala sa dugo ni ining tawhana. Inyo na kanang tulubagon, nagpalingkawas lugar si Pilato sa kung unsa ang iyang hukom karon. Imbes unta siya mao'y muhukom, pero tungod kay siya mo'y usa ka gobernador o gusto niya ang pagpalipay sa daghan nga mga tao, gitumanan niya kung unsay gusto sa kadaghanan. Apan kung atong makita, nang hunaw siya sa tubig, buot pasabot, nagpalingkawas siya, miingon siya, wala ako'y sala sa dugo ni anang tawhana. Ug ang tanang mga tao mitubag nga nag-ingon, kami ug ang among mga anak mao'y manubag sa iyang dugo. Uyaw, di ba? Uyaw kaayo ang gitubag sa mga Hudiyo ni ini nga panahona. Giangkon gid nila nga ang manuluwas nga dugay na nilang ipaabot ang hari nga mutindog diha kanila, ilang gipapatay, iprangka pagani sila nga sila mao'y manubag bisan ng ilang mga anak. Busa iyang gibuhian si Barabas alang kanila ug human niya pabunali si Hesus, iyang gitugyan siya aron ilansang sa krus. Ug ang mga sundalo sa gobernador midala kang Hesus ngadto sa ilang kampo, dapit sa palasyo ug ang tibuok batalyon sa kasundaluhan nagpundok sa iyang atubangan ug sa nahubuan na nila siya gisuluban nila siya og kuko nga pula. Unya sa nakalukong sila og korona nga tunukon, ila kining gisulob sa iyang ulo ug ipakupot siya og baston nga bagakay sa iyang tuo nga kamot nga pakasusama og sitro. Kaya ang mga hari naa sila'y mga sitro ug korona ug si Hesus gikoronahan nila og mga tunok ug dayon gipahawid og bagakay. Nagluhod sila sa ilang atubangan sa pagbugal-bugal kaniya ug nag-ingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug gilud-an nila siya ug gikuha ang baston niya bagakay ug gihapak ang iyang ulo. Human sa ilang pagbugal-bugal kaniya, gihubuan nila siya sa kuko ug gisulob kaniya ang iyang kaugalingong mga bisti ug unya gidala siya aron ilansang sa krus. Mga igsoon, dili nato hikalimtan nga sa dihang nangutana si Pilato kang Hesus kung siya ba ang hari sa mga Hudiyo, miingon siya nga gipamulong nimo usa ato pa, mao ang imong gisulti. Ako kana, apan sa pagsumbong sa mga pari ug sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug mga bakak mahitungod kaniya, mihilong lamang si Hesus. Wala man siya mudipinsa sa iyang kaugalingon. Ang pangutana, nganong ganganlan si Hesus nga hari sa mga Hudiyo? Kay diha sa mga propesiya sa mga propeta, ang gisaad nga Mesiyas, hari usab siya. Hari nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Gipropesiya usab nga kini nga hari, usa ka kaliwat ni Hari David ug natuman lagi kini. Kay ang kalibutanon niya ginikanan ni Hesus nga si Maria ug si Jose, mga kaliwat silang duha ni Hari David. Si Hesus ang hari hangtod sa kahangturan, ug walay katapusan ang iyang pagkahari. Gipropesiya usab
nga kining hari mataw sa Bethlehem ug mauusay na hitabo nga gipropesiya gani ni Mikias kapitulo 5 bersikulo 2 usa ka propeta. Gipropesiya usab nga muanha kining hari sa Jerusalem nga gasakay sa asno ug natuman lagi. Natuman ni Hesus ang tanan nga mga gipropesiya mahitungod kaniya, mga igsuon. Si Hesus ang atong hari hangtod sa kahangturan. Walay katapusan, dili man pakasusama sa mga hari nga galingkod karon sa mga kadagkuan nga adunay katapusan ng ilang pagkahari. Apan si Hesus daan gipropesiya nga sa paglingkod niya isip hari hangtod sa hangtod walay katapusan. Bisan ang mga mago nga nangita ni Hesus sa bata pa, nangita sila sa hari sa mga Hudiyo, kay hari man si Hesus sa mga Hudiyo. Miuyon si Hesus sa atubangan ni Gobernador Pilato nga siya ang hari sa mga Hudiyo apan sa dihang gisumbong sa labang pangulong pari ug sa mga kadagkuan ang daghang mga bakak mahitungod kaniya, wala gayud mutubag si Hesus. Kay ngano, mianhi si Hesus sa kalibutan aron mamatay. Apan tuyo niya nga mahimbaw-an sa tanan kung kinsa siya nga hapit na nila patyon. Gusto unta ni Pilato nga mulaban si Hesus sa iyang kaugalingon kay nakasabot siya pag-ayo nga walay sala si Hesus ug nga igo ura na sinahan sa mga Hudiyo. Apan wala gid si Hesus mutubag bisan na lamang batok sa usa ka sumbong busa na hibulong kaayo si Pilato. Wala sukad makaila si Pilato kang bisan kinsa nga sama ni Hesus nga gauyon ra nga patyon ug malumulumuhon kaayo. Siguro kung si Barabas mao'y gibutang dinhi, bisan kung klaro na nga sad-an, nabasin di pa human ang ikaduha nga pangutana, nadaghan na ang iyang dipinsa sa iyang kaugalingon. Pero si Hesus mga igsuon, wala niya labani ang iyang kaugalingon. Mupadayon kita na diya sa kasaulugan sa mga Hudiyo o diya sa usa ka kasaulugan nga gingandan og kasaulugan sa pagsaylo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi og usa ka binilanggo alang sa mga Hudiyo. Sa ato pa, imbes patyon ang binilanggo ng Hudiyo, iya na lang kining buhian. Maoy usa nga pagpasidungog sa mga binilanggo. Ug niadtong panahona, dihay usa ka binilanggo nga rebelde batok sa mga Romano nakapatay gani nga ginganlan og Barabas. Unya gipapili ni Pilato ang mga Hudiyo kung kinsa ang gusto nilang buhian. Si Barabas ba nga dautan kaayo o kung si Hesus ba hinuon nga way sala? Mga igsuon, si Barabas ang gipili sa mga Hudiyo nga buhian. Ug dili si Hesus. Nagdahom si Pilato nga maoy ilang pilion si Hesus kay wala man siya sala. Gani diya sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 13 hangtod sa 17. Atong mabasa nga human ni Pilato masukit-sukit si Hesus, nakaplaga niya nga dili sad-an si Hesus, inusinti man siya. Ung giingnan pa si Pilato sa iyang asawa nga dili gayud mangilabot kang Hesus kay adto gid adlaw nahasol pag-ayo ang asawa ni Pilato diya sa iyang damgo tungod kang Hesus. Busa diya sa ilang hunahuna bisan si Pilato ang iyang asawa nasayop sila nga kini nga Hesus wala gid say sala ug dili ang ayan nga hukman ug kamatayon. Apan tungod kay mao'y siyagit o singgit sa mga tao, ilansang siya sa krus. Buhian si Barabas ug si Hesus mo'y patyon. Ang managtiayon nga si Pilato ug ang iyang asawa nakabalo silang duha. Nga dako kini nga tikas ang gibuhat sa mga Hudiyo sa ilang pagpapatay kang Hesus ug hilas kaayo nga trabaho. Apan sa dihang gipangutana ni Pilato ang mga Hudiyo kung nganong ilang hukman si Hesus sa kamatayon, unsay iyang sala. Misinggit tinuon sila nga buhian si Barabas ug ilansang sa krus si Hesus.
Usa walay nahimo ni Pilato, ug mikuha siya og tubig sa atubangan sa katawhan, ug nanghunaw sa iyang mga kamot nga timaan nga wala gid siya kalabutan sa pagpapatay kang Hesus. Apan mitubag ang mga Hudiyo nga ila nga tulubagon ang dugo ni Hesus ug tulubagon pa kuno sa ilang mga anak. Mga igsuon, gikan adto hangtod karon, gasunod-sunod ang mga pag-antos ug ang mga katalagman nga nahiaguman sa mga Hudiyo. Bisan karon dito sa Israel, gaagi sila og dako nga mga pag-antos. Gani karon nga mga panahuna, grabe man niya gubat dito. Batok sa Gaza, ug ang Israel gihapon gaagi og daghan nga mga kalisdanan hangtod karon. Diha gani sa anyo 70, gisulong ang Jerusalem sa mga Romano ug ilang gihugno ang tibuok syudad nga Jerusalem. Ug adto nga panahuna, gipatay sa mga Romano ang 1 ka milyon nga mga Hudiyo, sobra kadaghan, ug 100,000 ang naulipon kanila. Ug sa umaabot nga panahon, nagpropesiya ang mga propeta nga ang tanan gayud nga mga Hudiyo, ang tibuok nga Israel, maluwas. Dinhi nga taknaa sa panahon nga si Hesus gipaatubang ug gipangutana ni Pilato ang daghan nga mga tawo kung si Hesus ba ang buhian, pero mitubag sila si Barabas ug si Hesus silutan ug kamatayon. Apan sa unahan nga panahon, gipropesiya nga ang tanan nga mga Hudiyo maluwas gayud, kay makatuo na sila kang Hesus ug ilang dawaton nga ilang manluluwas. Apan karon, gaagi pa sila og gasunod-sunod nga mga katalagman. Busa mga igsuon, gibuhian ni Pilato si Barabas, apan si Hesus iyang gitugyan ngadto sa iyang mga sundalo aron ilang mapasipalahan ug aron ilang ilansang sa krus. Ug kini nga paagi sa pagpatay sa tawo, kini nga crucifixion, mao ang pinakabangis nga paagi sa pagpatay sa tawo, sukad-sukad. Ug mo'y ilang gibuhat sa pagpatay kang Hesus. Sa wala pa ilansang sa mga Romano si Hesus diha sa krus, gilatos nila siya pag-ayo sa latos nga gisalapid nga adunay gitaod nga hait nga mga puthaw ug hait nga mga gagmayng bukog nga makawatas-watas sa unod sa madapatan niini. Ug mao kini ang ilang gilatos kang Hesus, hangtod nga nawatas-watas pag-ayo ang lawas ni Hesus. Gihubuan nila si Hesus ug gisuluban ug harianon nga kupo nga pula isip bugal-bugal, ug gikoronahan nila og korona nga tunukon, ug gipakupot siya og baston o sitro-sitro nga bagakay sa iyang tuong kamot. Dayon giluhod-luhudan, agi pagbugal-bugal, ug gilud-an nila siya ug gikuha nila ang bagakay gikan sa iyang kamot ug gihapak sa iyang ulo. Kung nasabtan pa unta nila kung kinsa si Hesus, bulawan unta nga korona ang ilang ikorona kaniya. Pero dili, noon, hinimo nga tunok o maoy gikorona sa iyang ulo. Atong mahinumduman mga igsuon, kung asa gikan kini nga mga tunok. Ang gigikanan sa mga tunok mao ang gitunglo sa Dios kang Adan, ug karon giangkon ni Hesus ang iyang kaugalingon nga tunglo. Miani si Hesus aron iyang maangkon ang tanan nga mga tunglo ug ang tanan natong mga kasakit, ang tanan natong mga sala ug ang atong silot nga kamatayon. Dayon sa dihang nahumana ang mga sundalo pagbugal-bugal ug pagtamas-tamas kang Hesus, ilang gibalik gisul-og kaniya ang iyang kaugalingong mga bisti ug gidala aron ilansang sa krus. Makasabot na kita pag-ayo mga igsuon kung nganong gihangyo ni Hesus ang iyang amahan. Sa didto pa siya sa tanaman sa Getsemani, nga kun mahimo pa unta, ipalabay kini nga kupa kaniya. Kini nga pag-antos nga murag ikamatay niya, kay masabot nato nga sobra kalisod ug sobra kasakit ang iyang mabati.
ug mao'y nahitabo. Gibuhian si Barabas ug wala si Luti alang sa iyang mga sala. Ang insakto nga sad-an wala man kahukmi, apan si Hesus hinuon nga way sala mao'y gisilutan. Ug sama usab kita ni Barabas mga igsuon kung atong mahuna-huna. Kita pakasusama kang Barabas nga mga salaan ug dili angayan nga hatagan og grasya. Kita nga mga tumutuo kang Hesus. Pero tungod sa dakong gugma ni Hesus, si Hesus mo'y nagantos. Gibuhian usab kita ug wala si Luti kay si Hesus mao ang miantos sa tanan natong mga silot. Mga igsuon, unta masabot nimo pag-ayo kun unsa ka mahal ug kun unsa kadako ang gugma ni Hesus para kanimo ug para kanako. Dili unta kita angayan niya higugmaon. Dili unta kita angayan niya pakamatyan. Apan si Hesus mao'y gibuhat niya para sa imo ug para sa ako. Ug sa sunod, may baluan nato kung unsa pa ang dugang mga hitabo sa paglansang nila kang Hesus diha sa krus. Sa ato pa, gihangyo ko ang matag usa kaninyo uban sa inyong pamilya para pag-andam sa sunod nato nga paghisigutan, basahan ninyo sa inyong mga balay, agi o humor, ang Salmo Kapitulo 22, Marcos Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod sa 20, dahil sa Lucas Kapitulo 22, versikulo 66, hangtod sa Kapitulo 23, versikulo 25. Dahil diya sa Juan Kapitulo 18, versikulo 28 hangtod sa Kapitulo 19, versikulo 16. Mga igsuon, unta na panalanginan kamo o hinay-hinay, mabati ninyo kung unsa ang gibuhat ni Hesus para kaninyo. Ug unta, pag-abot sa sunod nato nga pagtuon, kung ang imong kasing-kasing lisod pa mutuo kang Hesus o lisod pa mudawat kang Hesus nga imong manuluwas, unta, pag-abot sa pagpalansang niya diha sa krus, imo untang dawaton nga walay duha-duha nga si Hesus ni anhi para kanimo. Salamat.